Sa Job 36 bersikulo 22 hangtod sa 23 nag-ingon, hinumdumi unsa siya kagamhanan, ang Dios mao'y labing maayong magtutudlo sa tanan. Sa 23, walay makabuot sa Dios kung unsay iyang buhaton o may makaingon nga siya nagbuhat og sayop. Igsoon ato gayud nga hinumduman sa kanunay kung unsa kagamhanan ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kung kita maminaw sa mga pagtudlo sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon, kung kita mubasa sa iyang pulong, makat-on gayud kita sa pagkinabuhi nga adunay Dios dinhi sa kalibutan. Atong hinumduman igsoon nga walay lain nga pinakanindot ug pinakagamhanan ug pinakamaayo nga magtutudlo, mao lang gayud ang Ginoo. Ug pinaagi ni ana igsoon, kung kita maminaw, kung kita mubasa sa mga pagtudlo sa Ginoo pinaagi siyang pulong sa Bible igsoon, mausab gayud ang atong kinabuhi. Magkinabuhi gayud kita sa mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya. Magkinabuhi gayud kita nga matarong dinhi sa kalibutan. Ug dili gayud kita ganahan nga mubuhat sa mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga dili gayud kita makabuot sa Dios. Ang kabubuton sa Ginoo mao gayud ang matuman. Dili gid kita makaingon nga ang Ginoo nasayop ni ana. Tungod kay ang tanan nga nabuhat sa Ginoo maayo gayud. Walay laing maayo nga magtutudlo o walay laing gamhanan dinhi sa atong kinabuhi, dinhi sa kalibutan, kun dili ang Ginoo lang gayud o wala na lain pa. Amen. God bless sa tanan.